Opisyal nang giabrihan ang pinakabagong aesthetic clinic sa syudad, ang Skin Investment Panabo Branch, nga nahimutang sa Quirino Street, Barangay Santo Niño, Panabo City. Gisugdan ang pag-abri sa usa ka blessing ceremony nga gisundan dayon sa ribbon cutting. Ang maong kalihukan suportado sa lokal nga panggamhanan, pinaagi ni City Information Officer Michael Angelo A. Resueño. Ang pasilidad mao ang ikatulong nga branch sa Skin Investment nga nagatanyag og lain-laing mga serbisyo alang sa kayuhan o pag-atiman sa panglawas. Apil na ang pagpanindot sa panit. Lakip niini ang gluten trip, facials, slimming, waxing, nail services, ug uban pa. Dugang niini, abli kini gikan Lunes hangtod Biyernes, alas 3 sa buntag hangtod alas 7 sa gabi. Ang Skin Investment Panabo Branch sa katimaan sa padayon nga kalambuan sa syudad ug sa dakong suporta sa lokal nga panggamhanan alang sa mga negosyong nagahatag og serbisyo nga makabenepisyo ang Panabowans. Kauban sa kamera si Francis Paculana, kini si Team Acevedo, nagikan sa City Information Office Broadcast Services. Alang sa Frontline News Panabo, importante, inform.